Guys, naatay bagong itoy. Olo, nindot kay siya nga itoy, guys. Dala ni Saysay. Gihatag daw ni sa iyahang classmate. Oh, murag si Mio, guys, oh. Murag si Mio. Oh, di ba? Di lang siya kayo kuan yang balhibo dili pare kang Mio ba. Mahal daw ni siya nga iro, guys. Itoy, guys, kung ibaligya. Pero gihatag ra ni sa iya ni Saysay sa iyahang classmate. Nagihatag ra. Thank you kaayo danhi. Humot ra ba siya, guys? Naaming bagong itoy. Nay, guys. Tanawa, guys. Smile sa smile. Ang simod de pakita sa sila sa simod. Aga. Ang hi, guys. Unsa ang paghilak? Ang paghilak. Ang paghilak. Unsa to paghilak de? Pakita sila unsa ang paghilak de? Yan natin unboxing, guys, nga parcel. Tanawa da ano yung ginting. Gikan ni Miss G, daghang kayong salamat dani sis sa imuhang gipadala atong ablihon dali sa mong kwarto, guys. Guys, si Richmond, guys. Oy, no. Guys, si Richmond. Pakita sa sila unsa ang paghilak de? Unsa ang paghilak? Ang paghilak, di nakabalo. Hilak na din. Ha? Ayaw paghilabdi na atong video. Ay, Ginoo ko man. Dili tagaan, be. Liding. Ato manoy, dali. Ato manoy. Ayaw, ay ako ra kay masubok ng bata. Dala, Inko, sit down. Okay, kita sila sa sila. Hilak din, hilak. Oh, kuanoy? Wasa noy. Hawa sa kayo, sa nato. Ulat sa. Wala, magod ko. Hawirin noy, kay magduol noy, nagunting na ba ni noy? Daghang kayong salamat dani Sis G sa imong gihatag. Salamat, Miss Jay, sa badin. Sige, la. La. Hadlok ka ba siya ganhi? Tingin ko ng inana ang sipin. La. Ay, bro. Lo. Uy. Hala, kawaw. Nido siya, guys. Gatas. Ala, daghang kayong salamat dani sis. Dani, anay nido nga gatas. Ano ang guro niya? Thank you kaayo. Hala, vitamins. Di? Dami na siya ba? Immune C with vitamin C and D. Ladaghang kayong salamat dani sis. Ginoo ko. Ladaghang kayong siyang tulod, guys. Ladaghang kayong salamat dani sis. Ladaghang kayong salamat. Salamat, ma. Thank you so much. Wala na apa dyan Milo. Daghang kayong salamat. Ano, guys? Alagwa ka Milo. Napakit ko ano. Ayun, peanut butter. Thank you kaayo dani sa mga blessings. Ngayon mong gihatag. Daghang kayong salamat. Kataranta po si Richmond sa iya ba? Bunga man ka ulit doon nila. Ambot di ato tanawang di. Bunga man siguro pares. Napagin iya bibi gatas, guys. Muha mo na ah. Wilong. Muha niya. Amo na do bibi. Daghang kayong salamat dani sis sa imuhang gipadala. Ano gila po kung gano'n ang dami? Ano itong dami na?
Ang dami na ba ang to na? Nagwala eh. Thank you kaayo, daghang kay salamat o naay gatas o daghang kay nga gatas, daghang siya kay upat siya kapak niya. Nato gyud mailo nga dagko. Kuan 1 kilogram hala isa din siya ka kilo day kul. Isa ka kilo. O, may 2 ka kilo. Balik siya ka kilo. Thank you. Daghang kayong salamat sis sa imuhang gipadala. Daghan jud kayong salamat. Ang Ginoo nay magabalo sa imuhang mga blessings nga gipanghatag sa amoa ug amping ka kanunay da sis uban sa imong pamilya labi na gid sa imong pagtrabaho. Daghang kayong salamat amping kanunay. Thank you kaayo. Atong ilag na ba na magkuhan mo? Wala dili na ko kita. Pero Ay, nine mo na. imuha lagi ni. Sa imuha man niya. Ay, hindi ko na nalamang ni. Ako di ka ako. Nayag yun na kay. Based on 10, 4. Ay, pero yun ko po na. Nasa ubos ako na. Oo, imuha man niya. Thank you, Miss D. Miss D. Asan yung vitamins imuha gyapon niya. Thank you, Nana and Baby. Daghang kayong salamat. Dili na ko magpalit sa gatas na lami ni Koreana. Ikaw din ito eh. Kay naay gatas, na ako'y malilo. Daghan yung kayong salamat. Ani sis. Nasalamat! Ha? Oo. Dini ato bangoy. Nasalamat! Thank you. Paminaw sa. Thank you. Thank you. Nasalamat! Thank you. Among bata sa nagkataranta sa jag. Singgit yun siya kay. Ha? Na thank you! Kabe? Thank you. Oh, naapad yung peanut butter, guys. Oh, ala. Thank you kaayo sa mga blessings. Yung nagkaunan na. Pero pa ako. Dili, sa paligid ato sa kuwanan ah. Una man kay ayun mo eh. Richmond, smile. At lang mama. Narao. Di pagsalamat ko. Salamat Miss D sa gatas dan vitamins. Salamat Miss D kasi nung mo pa nagsumama sa gatas at sa Milo din sa vitamins natin. Salamat. Salamat kaayo. Guys, ato ni isurudan ni ang Milo, guys. Ang dili man sugo ko pa nga sa ano kaya. Sudlanan man siya sa te ang nakabutang danhi. Tulo man siya kabuk kopi, te o sugar na ang isa wala na mabutang sa kape kay magkuan man siya na manang kani ato mo kani sa Milo. Wala man sa tea. Wala man sa tea. Ang isa ibutangan sa gatas. Ay, tugunting ko. Sa kwarto. Di pa kasi Koreana guys, kaya ko kayong Milo. Maraming salamat ani sis. Sumsum ma. So dahil na ilang ang kadali guys pag isugaan nga ng buntis sa iyo gatas. Wala Milo. Sigo. Nakakalimutan. Kuwapo dito lang sa gatas ko. Ako rin ipisot dahil sa mga dili na kuwan. Sa dili na kupas. Dito sa abot sa gatas ha. Igo na siya ma.
Unahan sa conversatory. Ano to? Ako nag-bring ma. Atong sunugan ni guys kay para nga dili maghupas. Para malak ko gyapon siya ba. Dili sa maghupas malak gyapon siya. Hinaya kay mga usik. Nung bitaw ko nga ako ra. Kaya mahangaw siya. Ano siya magkawin kung mahangaw. Puro ko. Tigo ra. Ako lang yung sa taas. Kani ang indo guys kay 2,000 gram ni siya. Ano? Tapos yung sulod. Ito sa dito ka. Dito ibutang sa hunos oh. Dito ibutang sa hunos. Hoy. Ito ibutang sa hunos ba? Oh. Di ayaw diha dito. Oh. Dili naman sila siya pasigudan na. Ada sa pansit kanton oh. Yang gatas po. Nada ni ang gatas. Thank you kaayo. Puno. Napuno pa jud. Isang ate na. Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, dito ta sa atong garden kay naara ba tay kuan karon. Magkuan ko guys, magtrabaho ko danhara sa Balingwan, tindera sa isnakan. Anya ang akong amo katura pod ang tag-iya sa Minute Burger sa una katong nag-franchise sa Minute Burger. Nagkuan siya sa Minute Burger kay alkansi daw dinhi kay nagmingaw siya nga dili na pod siya maka 24 hours. Mingaw daw alkansi gid siguro. Namo nang nagundang siya sa Minute Burger unya gihimo niyang isnakan. Nya ako pod ang iyahang ginahangyo lagi nga muna lay magtindera dadto na sayang pod kay guys kay kana ang igo-igo kuan man pod ang sweldo may na lang pag-abot sa kinsina ug katapusan naatay makuha nga sweldo pang kuan nato dinhi sa balay. So ang atong sweldo sa vlog murag maka ginhawa na ug naa na poy madapatan or mapaingnan kay ang atong galastuhan dinhi sa balay danha naman ako makuha. Nya kuan ra pod guys kana ang okay ra pod siya sa akong pag-vlog. Pero ang gignan ako si ma'am nga akong testingan ma'am og makaya ba nga akong isabay ang pagtrabaho ug ang pag-vlog. Naniana man siya nga okay ra kay alas 10 naman daw ko ato mo tunga. Okay, kana ang isnakan ra man siya. Na okay ra daw alas 10 na kumutunga unya. Niana pod siya nga ug naay isa sa imo bata nga walay klase. Pwede ra nga maoy ako ipabantay dadto daw maguli ko mag-vlog, mag-upload. Na muna karon nga sayo ta aghikay nya si Saysay magluto na si Saysay si Koreana pod tuyugon ako dito sa kong garden si Bintoy pod ani manghugas sa plato. Oh ran agay wa pa man nagmata mong bata. Oh na ano among kuan mo inom tubig ran inom tubig ay tugnaw. Tugnaw na siya. Gina siya dito. Man
na tugnaw-bugnaw pa magayo. Agit na kaw ranran, agay nanamong ranran guys. Ranran akong gingalan dani kay ang ngalan sa tag-iya Ranilin. Dili lagi manguag. Ha? Ranlin. Oh, mo ni siya nga ranran kay laki man ranran. Lagi ba ito na Kobe? Unya akong sugdan karon guys sa kuan pag-end dito sa kuan trabaho na alas 10 na kumutunga. Pero nga si ma'am sa sunod mga adlaw nga kuan pwede daw nga alauna na kumutunga dadto. Nya ang pabantayon ako sa bata guys. Nagas? Nagas gid ay oh. Yang pabantayon ako sa bata guys karon kay wa may klase si Bintoy ra og si Lingling dinhi nya manlaba po ni si Manoy kay Sabado baya manlaba na siya nya naman po si Koreana dayon nya pag naay klase dadon ra nako si Richmond dito ila ni Papa ngitaan ra gud nato kuan guys nga maka kuan pud ta nga dili kay dinhi ra ta sa balay pod o aron mintras nga nag-vlog ta naapod tay sweldo sa kuan kay trabaho man ta o na gignan lagi nako si ma'am nga testingan ako ma'am ug makaya ba nako nga kung isabay ang pag-vlog ug ang pagtrabaho pero niana si ma'am nga kaya lagi na nimo ikaw pa o charot bitaw guys atong kuanan guys nga makuan kay unsa naman akong stand guys nga giguba naman ni siguro guys. Pinigit si Richmond oh. Anak si ma'am nga kaya lagi na nimulin kay pwede raman nga kuan na imo mga bata imo lang kuanon ibilin dadto. Si ma'am po'y nag-offer na guys ngayon siya nga okay ra nga kung naay isa sa imong bata nga walay klase nianam gud si ma'am guys nga kung naay isa sa imong bata nga walay klase pwede ra sila imo ipabantay dadto then imo ra din atuan pag inventory na kanang mag-close na ana bitaw na di na to kuanan atong testingan kay sayang pod ba nya dinhi ta sa atong garden kay intras nga kuan ato pod ning makuan ang atong garden dinhi di tama balag ag trabaho ta na gyapon atong ginagmay nga mga gulay dili gyapon ta mawad-an sa gulay guys kay ang akong kamatis guys ato naman kabiya siya ang namatay kay na tuto sa uwan atong habukan ana ra gud ko nila magtinabangay ta kay dili man ni kay ako ra kay ako pa nagkahuna-huna guys nga si Momon ag fourth year college na siya sa sunod na ug magsige kuan nga ang akong sweldo sa YouTube ag kahurot ra sa pang kuan sa balay mga panginhanglan kahurot gyud akong sweldo sa YouTube sa mga panginhanglan dinhi sa balay mga kuan sa mga bata na di ko makatigom na unsaon ako danha nga si Momon ang fourth year college na baya kay fourth year college na daghan na gid na naginay kuan nga kanaang daghan na kayo ang mga panginhanglan mga kuan gyud sa eskwelahan na ug di ko makatigom nya si Koreana pod sa sunod tuig duha na sila ni Bintoy high school na muna ako ag kahuna-huna pod nga sayang pod ang offer ni ma'am nga dili nako kuanon nga kanaang ang sweldo okay man gyud ang sweldo guys na may na lang na diha nako kuaon ang akong kanang mga panginhanglanon dinhi sa balay pangalawan sa mga bata di ang akong sweldo sa YouTube matigom-tigom na para pod sa kuan kay mo graduating na ba ni si Raymond nya kana kay graduating daghan na gyud ang mga panginhanglan mao atong sunggaban ang offer ni ma'am kay kana siya guys yan lagi kong nasinati na ni ma'am kay sa una sa iyang minute burger sa hasaan ako may kuan dito ako may nagdala dito mauna nga iya pug kong ginakuan nga karon nga nagsugod pud siya diha sa iyahang kuan atong testingan kay aron dili kay testingan buhaton buhaton guys
kuan siya guys, oh, kinahanglan siya nga punaan kay o dito na kakao, diha ka sa kusina, pagpanghilo da sa kusina. Daw pagpangmat dayon. Ha? Unahan na diha, kaya ako na din he. Unya sa hapon, imo ning bunyagan niya sa hapon ha. Kaya alas 6 na naman kumakauli. Hindi? Ma na ka mag-uban kaya wapay magbantay ni Richmond. Kaya napay, pati mo ate karon. Diri oh. Imo ni bunyagan unya ha, sa hapon ha. Kay mas hindi mag-uwan. Ayaw sa udto, hapon na. Ay, tamaki. Ay, gabalaan man mo na, kaya ako mangita. Unggis. Bago pa ko kamata. Ipakaw ko naman.
Ang kalimang di. Diyan ka sa kilid oh. Ayaw ipatubang dia. Wala na mo mga bulbo. Nay bunga dito. Dito gamay. Ano? Nay dito sa tumayo ko kwakaw. Kay murag nagdalag no. Ha? Wala lagi pinagdalag na na ah. Guys, sinag ng kakayos. Tanam ni mama. Ay kapayas. Ay, ito na naman. Tapos Koreana kalabasa. Kalabasa. Lagi ko na sa kuno itong snail dito makina itong kuno. Mugani na kinalaan ko itong isa di yapon di. Gamay kuon lang na ako pag magluto na. Nakaw na pagkuan na dito ko. Dalaan ng kalabasa dito. Sana ko bagong sanin. Ay, sa tubig dito kurso kasi nakunan ka para humot isin kur. Ha? Kapalit lang, hinog na sabi. Kondong. Ako na din. Kura. Ako ra. Lakaw na rin dito ko. Tubangan na kami. Ay na, ako na. Dito na ka sa sulod. Yan na tayo nalunga guys. Ato na nang itanom. Tugnaw man mo nagdakit-dakit ko. Ay, tugnaw. Yan. Kalabasa mo nang giharbis oh. Kaya nagasugdan na po og kaon-kaon. Ato na magulay unya. Aray mo. Hirap, napapalabang sarap. Tayo na sila. Tao, kakasam sila. Pero hindi nabago. Wala kasing siyat. Nabago, magkapatid. Pinamat rin pa pa. Isot na siya. Gihapon guys, wala din sa nag-iwan ko gihapon. Magkakaibigan lang sila. Magkakapatid.
Ako nagpupunang kapasya. Ako na, lakaw na, dalhan na dito ang akong gikuan mo daw. Lakaw na dito. Ay napag sige daghan pa sumangil. So, nahuman na natuog tanom ang kamatis guys. Unya, kana ang atsal ug ang talong. Ugma sa nako na siya sa buntag itanom. Kay, kana ang, dila nato ko ng pagtanom. Kay, di pa masagay siya dagko. Nya, danha ra po nako na siya itanom ang kuan o. Kanang talong. Daw ang atsal. Diha rin ako itanom. Ang kamatis, nahuman na nato og tanom ang kamatis. Ang kalabasa gipupo na ni Koreana kay kuan naman kaunon niya to sa unsa niya snail. Kay daghang snail diri guys sa amo nya. Naapoy kapayas nga kuano hinog na ato puning pupuon. Yeah guys, inog na guys, makakaon na po tadan sa kapayas. Yeah. Ayun ako sila mga bata nga tinabangay ra pa mga bata kay para upload lang yapon ta nga dili ma trabaho ko nga dili mapiktahan atong YouTube. Nga naagya pun tayo ma-upload. Depende ra guna guys sa pagdiskarte guys kung unsaon paghandle. Unsaon paghandle nato nga ato nang isabay. Sampai ano din ni guys, sila pang buhat. Mga kodok. Koreana binagra po Koreana. Ag-asa ka, morning. Ito ding. Abay sila. Sum. Bantay ba niyo ng bata na. Naday si Abril guys. Kauli kabot siya kagabi eh. Hindi ka daw si Dudong. Di na siya doon mo? Okay, di ay. Di na kaila? Nagaluto na kasay? Nagpalit si kuya guys sa pandesal o nahinayak iyahang pandesal baka dala na ni ugma. Yan, nagpalit po jag sudan. Palit siya, unsa niya? Lechon baka. Sayo di ay? Oh, sayo. Bahaw guro na ba? Na apoy sliced bread. Ada timing ya perfect ni siya sa atong skippy dia. Skippy do. Peanut butter. Oh, ipares ni siya guys sa peanut butter nga gipadala ni Miss G kagabi gahapon. Ha? Berat megro. Arat luar niya talas 8. Alas 5 pa ning balik. Ayaw.